Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw ka natong tanan, no? Hinaot ka na ata sa maayong panglawa sa kapiskay o karon day mag-upload sa taog ko na akong masultihon. Ang sender ani si Mercy. Mercy ang atong sender, kabahin kini sa iyang hanggaw nga bana. Kung di ta maglanga, no? Ato nang sugdan ang kun ako o pasultihon nga ang sender si Mercy. Ikang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello, kumusta ka mo? Yan sa mga lagad sa kanginan, Jefon Morales, and then may partner nga po na ako dari si Randy Tay. Kumusta ka mo tanan na pamati karon? Don't forget, asap kita ha? Always say a prayer kita mga kaiksunan mo importante. Ang atong pagpanalangin o kakampo nga ito labaw magagawam. Lord, thank you kay Lord sa imong gihata ka namang grasya matag-adlaw. Thank you kay, o ikaw, Mama Mire, thank you kay Mama Mire. Kanatong tanan, salamat kay sa inyong paghatag ka namang makabuhong nga grasya matag-adlaw. Thank you kaninyong tanan. Okay, ato sa ipumusta sa makadir si Chairman. Kung amigo nga chairman diha sa MIGC, no? Mactan Island Joggers Club, si Marsing Masayon. Okay, kumusta ka tanan? O ngadto usab ni Ryan Yuson, Lapu-Lapu City, o ni akong amigo nga konsehal sa Lapu-Lapu City, Montor Tatoy, kumusta? Okay, wagi pagkausab ang batasan ninyo mga tawana. Thank you kay ninyo, wagi pagkausab. Salamat ninyo. Okay, may isang papaminaw sa inyong mga constituents din na pita. Okay, labi na sa Panganan Island. Salamat sa inyong pagpaminaw sa among istasyon. Thank you kayo. Okay, nining atong tulamanon kung ako ang pasultiyon. Bueno, ang suwata po karon ang atong hatagan o pagtagan no, anay planda kinis usak ka babay nga nagpatago lang sa ngan nga Mercy. Kini gibatan udo sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Mercy. Kini akong problema, bahin ni sa kahanggaw sa kumbana. Kana bang maghinubrang kahambog ba? Kay lagi, martial artist, lagi ko na siya. Maayo mo karate. Pero, araw inyo kong mahibawan unsay problema, ingon manggod ini ang mga panghitabo. Ang bituon sa langit nga misidla karon dili sa makahayag sa kanato midan ag sa lawom kagabion gibanwagan kita sa Mesiya karnero sa sibsiban ang tanom sa kaumahan nunot kamo kanako kay atong halaharan ug tambor sa musike rolling kanay sa simbahan sa diaon taking yuta king masulubong yuta piabot si Jesus ang manunubos sa kalibutan. Liabot ako! Puldo na unsa naman sa gadiha, oy! Mo man karate na pultahan. Gahi abliha day. Unsa naman taong ka, oy, lukop na mga pangarate diha. Ang Steven Seagal. Steven Seagal, sigalong ng ilong ni Moron. Mao ni akong expertise day ha. Wagi mo sungay daw binuang ni mo kainda. Katilaw silang Steven Seagal. Ilaw day, Seagal. Kanya unsa man naron nga naguba man na. Ayuha na ha, ayuha gid na. Di ka na nimo ayuho na. Kita ka na akong kumo, ha? Mura pa ning Jackie Chan. Ay, day. Ayuha na. O lagi. Saman.
Pap. Pero sama ni pultahan, uy, Mercy. Na, pulduan na tay ay, nayabag ng utok anang anahan. Man, bagi usama ni, usang puldo. Aw, giunsa pa, gikarati sa hanggaw. Steven Seagal man kuno siya. Yusa. Usabay sa ini pultahan nga iya man ningi karate, ha? Gahi kuno ablihan. Unya gahi karate ho di ay. Mao man na siya, basta gahi iya day karatihon, hanggaw kay utok. Unya. Aw, ipayo na niya. Asa man siya, ha? Tua, nagpalit og lansang og kahoy. Ngano bitong iya nang giguba? Bida ni tawhana. Sige nga panghambok na iyang pagka-Steven Seagal. Mura rubag na kuglawas. O sa ragay. Samantay. Ang mata ra gyud. Sa ito'y abi na kong unsang dakua ka, Keeper. Mao niya nga akong bana, expert ko nun ni siya sa karate sa una, o gwa pa ko nun siya muundang, black belter na ko unta ni siya, pero mao lagi, mukalit lang siya pangarati ba, murag mayabag ang utok niya akong bana usahay. Unya, Poldo. Ay. Wala tayo kahoy susugnod ha. Pagbugha ko no dito be. Ha? Ay, sila kinalabog na bugaon ng mga kahoy kay kasimple, ana. Isugnod na ni mo mga tagas day kay kahoy day. Ako Putula na. Ay, sos, watch and learn and observe the cleanliness and silence. Sa? Di na kinalabog bugaon na. Watch, ha? Bay na ko na ni Baynuga. Ila ka puldo na igusatay sa kahoy nga nilupad. Ihagtok ang iyang u. Say naglapay na niya. Na si Poldo tay ay iyang gikarate ang binuga nilupad. Ay, puno! Ay, sorry, day! Awatay mo. Okay na ni. Linggo na. Ayo! Ay, si Mari, naayo. Ay, Maril! Sod! Oy, pre! Nasi Mari Mercy, pre. Ay, nako, para bataw, Maril. Wata na itong inaaratos kinararigi palit. Mao ba? Yun na. Usa nang giputusin mo sa inyong haligi, pre? Ako ni praktisan, Maril. Wala na magukoy punching bag ba, taon. Nya, kanay lang himo na kong punching bag, kanay ligay, sakyanan, may butang na ko sa ligay. Steven Seagal, guta, bida. Idol ni mo si Steven Seagal, pre? Si Van Damme po, o si Jackie Chan, Bruce Lee. Abang idol na ako, Mario, Ako pagandoy nga, ako siyang ikasparing Steven Seagal, gud. Yawa, good. Imong idol, imong sparring partner. Mare, aron makakita siya sa ako mga moves ug power sa ako mga strokes sa akong pagkarate ba. Mao ba? Kuya, wala ni mo, pre, no? Amo mga silingan ni Mare, hadlokin ako, Steven Seagal, kundi sa mo, bida. Kita sila sa ako, kini ako patid, kusog panis maso. Ha? Kuya, wagod. Hala, kuya, wadi ay ni mo, pre, no? Ako pa. Kita ka rin mo, Bertahan, bago na. Bago na din na, pre? Bagong giayo ba? Bagong giayo. Nga naman, pre. Ako rin yung giskaran. Okay. Mabli, lagot ko. Gumpa, Kuyawa, no? Guba, susaran ako kapatid, Mari. Steven Seagal, good pa! Mao ba, pre? Ay, kini mo ako praktisan, pre. Pre, Mari, kining, mao ni ang akong praktisan, mao ni ang napakusog sa akong patid, mao ni na, makadaog power na ko. Ay, asa ko tuo. Ay, di ka matuo? Ha, kadiyo to. Concentrate ko, Mari, ha? Okay. Mo inhale sa ko, ha? Ay, ginoo ko! Hala, nauyog ba ng inyong bahay, pre? Maulit ito ang power, Mari! Power! Tatay Guryo. Sabi na, Puldo. Alinog tayo! Uy, Mariel na, nialagi ka, Mari. Mari, ganyan na kung pinaabot ni mo. Mao ba? Uy, hala, naunsa ni among bay? Na, si pare Poldo, ana Mari ay. Gipatira na ang inyong haligi. Nya naapil magkauyog inyong bahay. Nya kalit lang nga na inagsa. Ang inyo din kasami. Unsa? Tay, naunsa day ka, uy?
Natagakan ko kesami. Kasakit sa kong oy. Kusog ang linog sa gaganiha. Natagakan ko kesami. Linog? Oh, kasakit oy. Pangutan na Poldo mamay. Linog siyang mata. Animal ginitawhana. Poldo! Oy, ano na day ka day, ha? Giunsa na sa dimos tatay animala ka? Oo. Giunsa na ni mga tumbay? Ay sa linog man ako no ganiha, Merce. Say linog! Why linog tayo, oy? Ha? Sinan? Why linog? Ang kaning kanahan, gihimong praktisanan ang atong haligi. Sa tanto niyang patid, nahugno ang kisame. Tinoon ni, Poldo? Oo. Ayaw rog ang kunron, kay bali-balian ti ka. Tingalig ikaw niya Steven Seagal nga balig-liog. Oo, day. Hindi bali mo Poldo ka. Imong magikuba, hato ba? Ang gaw kang dako. Sige lang tayo, Steven Seagal rin mo ayon. Ako'y mong payon. Kadiak to ka. Poldo, kung dili ka gustong palayason na ka dinhi, ayaw ning praktisi ang atong bay, ha? Maguba pa kay ni sunod, ay na lang yun pagdahong nga makasuod pa ka dinhi. Oh, day. Hanggaw gini akong bana, ang among haligi mo ay gitauran niya sa iyang praktisanan og patid. Nahugno intaw ang among kisame. Manghambog gid siya nga siya si Steven Seagal. Unya, Day, gamay rin hindi mo ipamali taon. Siguro man mo sardinas taon, ang bugas gamay raman taon. Ha? Bida, kabuyon ta ni sardinas, oy. ay nalang ko na pagreklamo da, Poldo. Sige, reklamo. Pero may sardina sa itong sudan niya, ikaw ra po'y makahurot. Wa may lain. Nabilain? Hindi na ako hinlimtang mo sardinas mo di ay. Silain, unsa may nakalain. Mauwaw tas itong mga silingan, oy. Nga Steven Seagal, day, ha? Di taon itong kao sardinas. Ako pa baka noon. Sardinas rin kinaon, purbida. Ilam da, Poldo, nanasa ng imong Steven Seagal. Ilado ko di sa ato. Steven Seagal ko, day. Mabitaw nga, wag yun makakaya na kong bugal-bugal din, eh. Labi na ni mo, kay hadlok na ako. Steven Seagal ko. Kaya nga naman, dahil magbugal-bugal na ako, nagtuo ka mahadlok ko nila. Dili, day. Babae ko ka. Ako mo ay makig-away nila. Usar na pati na ko. Tulilig na sila. Steven Seagal ko. Hilabay, samok ano mo Steven Seagal diya. Anong sama ni siya, eh? Ako mga idol. Sa imong idol, samok gini mo, Magpara na ng taksi. Taksi dito. Abi na ko mag-jeep, prata. Padong din, lupan di sigong pati doon. Nagpalak nyo. Uy. Unsa ko no? Hold up ni. Magpalak ko no. Kita kayo na nagbagal sa akong tabunan sa akong jacket, ha? Uy, ay hadlok ka na, Huwag ka kailag kinsa ning akong kuyog, Steven Seagal ni. Dili mo itong budat og mata, Steven Seagal. Dong, wa mo tuon ni mo Steven Seagal ka, Tagaan yung chance, ha? Piday mo, sibat lang karoon na yun. Gusto ka blupan, may gusto ko patayin. Steven Seagal ko. Gusto ko luwan! Gusto ka mulupad ng imong utok nga maigoy na akong 45? Dong karatiha. Bi, karate, bisagga ko na yung bala sa akong 45, Steven Seagal makaka. Yung udog. Chitpit na. Ihatang na nang nagipangayo, anak, day, Mercy. Karatiha, Steven Seagal ka magkakaratiha na. Chismis. Abi, sa kami. Yung mga last lady. Hindi korta rin kabangumpra na ako. Kasi din na tayo kwa na. Bila nyo kinumpra, bila. Unsa? Kanalan nyo kinumpra, bila. Buwad raman ni, Kung ilara, ha? Buwad na lagi ni. Steven Seagal, naunsa naman ka diha? Nikaging ka naman ninoon Steven Seagal ka? Ihatag na na, day. Parawag din mong Steven Seagal ka? Steven Seagal ka mong kaipakita na yung pagka Steven Seagal? Di mo na karate na ng 45, day. Hanggaw ko. Ayaw ulis bay, ha? Ayaw gyud. Ilisan ti ka. Ha? Hindi ba ilis mo? Kini na lang tulisan. May ni kay murag si Fernando po. Uy! Kita na lang magpuyo tulisan. Gangas ka! Oy, apelin nyo kabuang, oy! Sama mo! Di na ko anin niya, kay talawan man naninda ko. Kita na lang magpuyo, guit. Kuhaan ang kinumpra, Tana, ato tas bay, kwa. Oy, di ko, bahala ka niya!
Di na ko niya akong bana kay talawan ni. Oh. Dali na, kay di na ko niya akong bana, ilisan ko ni. Ug ikaw may akong iilis. Dali na. Lagi ko na suluhan niya, eh. Anong dili man ka? Dili ta ka-type. Apa! Sabot ka. Dili gyud ka, ha? Di ka? Bahalan mo dahil. Usap mo to. Kita lagi magpuyo na lang. Suluhan! Balik dire! Multi na ka ni simbad ka kanahan ka. Pantos! Hilo na. Agay! Sakit no? Sakit, ha? Ha? Naunsa man taon mo. Naunsa, mangutana kag ngano? Kaya ano ba? Steven Seagal ko ka. Sigal ng ilong mo. Day! Hilo, day! Usagod mo duha. Kuya, wan ba lang tanin niyo? Animal ni tawhan na tay, hambog ray gaayo ani. Oh, bisag na dag armas, 45 ko armas ato. Kita day ka ha, gitabunan naman to siyang jacket. Yun na yun sa nga ano mo. Gitulis mi tay. Oo, niya. Kauban mo niya mo sa Steven Seagal. Sigal ang ilong anang tawhana, hambog ray gaayo ana, way nahimo, may gani kay ni dagat ang tulisan nahadlok nako. Wa mahadlok si Steven Seagal pero nahadlok sa nimo. Kuya, wagon. Yung sama nimo nga nahadlok man sa nimo. Akong giingnan ang tulisan kasi akong ipulis akong bana, kay wa man ni buot ang akong bana. Akong giingnan nga kuyog na lang nako kay kami nay magtipon. Ang hanggaw sang tulisan nahadlok kay dili sa mosugot nako kay di kuno niya tight. Hanggaw. Sa ato pa day ilisan gyud kunin mo day. Kung dili ka muhunong anak imong pagkahambugiro pulduha ka nga ikaw si Steven Seagal. Ayaw pagdahom nga di ti ka ilisan ha. Ilisan ta kado kay dagan kay gustong mga play. Ha? Kisa may mga play? Nasa las Jackie Chan, Jet Li, si Bruce Lee. Ilisan ti ka oy. Day! Bisag unsaon, bisag gipasidan anak ko akong bana manghambog lang gihapon nga siya si Steven Seagal. Nya og nay mga krimen talawan kaayo, pakauwaw lang gid tawhana. Unsaon ko ni siya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Mercy. Permi ang mga bata. Unya gawas sa Don Pepe Kuyalan. Naghimo ang Diamond Food Trade Incorporated og OBM Special Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch. Palit na mo, lami. Okay. Unya, numusta dito nato si Ate Pres katong si Kapitan Ray Marimon dito sa Liberty bitaw hinumdum ka to, Liberty Bohol. Kalimot na tato lang. Nga, pagmusta ko ni Ate Priscilla diha. Kapre, pagmusta ka diha. Sa tanan ni mo mga amigo diha, kaubanan diha. Uy, murag, diha sa Tubigon. No, Talibon diha ila, Ate Pres. Talibon. Upuhon, ganahan si Kapre Marimon, o ganahan siya mudagandagan. Ito dito ba, kay tarong mo taning tao. O niya, sa tanan po mga tao po ni former Kapitan John Ramos, nga nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Good morning mo diha, Kap. Labi na gyud sa mga bata nga naginom og Don Pepe Tablia. O niya, Don Pepe Tablia mga bata, lamin na imnon padung ta eskwelahan ha. Di na yung ginana ko kalimtan nga manginom kita Don Pepe Tablia padung sa eskwelahan niya. Ugum ta ng Yema Obi Special. O niya, baon tag tasty fish cracker. Di ba macaroni crunch? Baon na inindot kaya natong baunon. O sa mga tao di kayo nagpipito nga gipainom sa number 1 nga kape ang Sed Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban mo na the best kaya na itong imnon kay human yung trabaho na ito di ta magduka basta tulido ko yan Pipito mo yun na rin na dudug GR Pipito South District sa syudad sa Sugbo o sa tanang mga tao ni Vice Minister Surayan kangki Ma'am Casmer Araraw at ni Lister Daan diha ko siya Lister Daan unya ni atong amigo Ate Pres si Barangay Kapitan Albert Bumpat ni Ma'am Joyce asawa yung Mrs. ni Ma'am Nenen Ma'am Nenen Moreno, thank you. Ma'am Baby Ercal diha sa Bayarcal Sintri sa Katipunan. Salamat Ma'am Fe. Og labi na yun sa atong konsihal nga
kugihan si Kuya Francis Espares. Di na nato kalimutan. Maduol good ni mo. Anytime mutabang na nato. Mutabang yun na nato. The best kayo na nato nga tabangan gyapon nato. Balikan nato si Kuya Francis Espares. Mauna. Angay good. Angay good. Og sa tanan po nato mga kaigsuunan, salamat kay ninyong tanan. Ate Pres! Okay. O gago sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Banyawan Herbal Capsule, Sed Banyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Banyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas sugar. Ayog sipyata pag inom kada adlaw good. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inumdaan ako sa kapsula sa Sed Banyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo, maugyapon. Usag yapon ka kapsula sa Sed Banyawan Herbal Capsule imong imnon unay kamukaon sa imong paniuto. Ini kagabi sa imong panihapon, maugyapon. Inom na sa kadaanog sa kakapsula sa Sed Banyawan Herbal Capsule. Ug alang na itong na problema kaayo bahin aning kidney o UTI. Ayaw na magkalok, di na mo angay mag-uol. Tungod kayo na ni magkatambal, makaayo anang atong gibati bahin aning kidney o UTI. Kinibaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha lang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Oh, thank you kayo sa tanang mga tao nga bigamit sa itong number 1, ang Sed Liniment. Well, thank you kayo ninyong tanan. Salamat yung kayo. Nga naamo nga naghimog number 1 sa tuwang Sed Liniment Well nga tinuod nga mawagtal sa itong panuhot pa maol panakit sa kalawasan, barikos veins, katul-katul kuto sa kabataan, ilikay pagkita sa dinggi. Kung mga plasta sa Sed Liniment Well, kay kanang dinggi karon panahon na mga kaigsunan, maunat sa nisibaw sa mga kabataan o sa tanan na itong mga dagko guban pa. Daghan kay gipahilantan. Tungod sa dinggi mo nang maghaplas kita og Sed Liniment Well nga anhara mapalit sa butika. Di ba kayo gili? Sa butika rin yun, mga ekson. Sa butika rin yun na ito mapalit ang tinuod nga haplas, efektibo na matud-alas mga katauhan gams, ang Sed Liniment Well. Sa butika rin yun, ha? Butika rin yun na ito mapalit. Wag yun na sa gawas, mga ekson. Wag yun na. Ari rin yun sa butika mo palit sa tinuod nga Sed Liniment Well. O dyan, diligali sa nasa tayong option mga ekson. Pwede sa narita sa Facebook. Bisitahan na ito ang page sa Sed Marketing Banyawan Herbals Gums Incorporated. Incorporated niya. Ato lang siya, i-type na to ang Banyawan Herbals mga ikson. Huwag kayo kalimot na i-like na to ang page mga igala. Magkita di atanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Banyawan Products Seed Marketing Gums, mapalit na po na to sa Shopee mga ikson. So, Shopee. Sa ito pa Shopee, butika. Mapalit na to ang tinod nga haplas Sed Liniment Well. Ha? Greeting na yun, mga tigamitan na to sa Sed Liniment Well Gums. Si Rami, kaya di yung papiris Rami mo. Rami Kulina, o siya yung kasawa nga si Dayan. Nasa siya silingan Gums. Nipalit na sa Sed Liniment Well Gums. Iyan yung ingnan. Si Labina ni Dudong Camargo. Diya sa Lapu-Lapu City. Dudong Camargo, ha? Nya dia po sa Labugon Mandawi ako markanda kay katikplitan sa ginana si Joe Putalusa og siyang misis nga sinita. O silingan ni sila Gams ni Pili Manatan ba? Atong suki sa no Pili Manatan. Pili ba sa silingan ni sila. Moto ba? Yes, Labugon Gams dapat ko iyaan din ha igagaw sinang Kurarois nga
permi gyud na siya mogamit sa ato ang mga produkto sa seed marketing. Sige gyud na siya pasalamat taon niya. Sige na siya ingon nga igreet sad ko diha dungbi kay kanunay gyud taon kanunay gyud na siya mamati si Agaw Kare diha. May buntag ninyo din ha nangkura. May buntag niyo diha nang og si Uday Luz pod nga kanunay namati gyud na to og ni gamit pod na sa ato ang seed limit. Diha po nabugod Gabs. Dili nara na sa buwa sa may engineering dapit. Okay. Si Salamat Uday kayo, Luz, salamat. thank you kayo nang idi. Salamat Di, salamat. Okay. Gabi dahil gil sa kong igagaw, Gabs, nga ex-konsyal sa una, kusugin maminato. Uy, ang akong ay si Major ba, Major? Brigid sa tayo, Brigido. Brigido Paka. Paka, yun sa ganun Paka. Kato ba nakita to si Walboal? Uy, ay. Taga ko ang dito, taga Hitape. Katubang si Odios Walboal ron. Sakto dahil. Si Pupulis na to diha sa Walboal. Paka, kung barkada sa una nga, drummer. Salamat kayo. Thank you kayo. Ako igagawa, kusyal kayo si ex-kusyal na to, Luta Dilmar. Isig paminaw Luta. Okay, thank you kayo. Og si Sir Neil Grania, og si Ma'am Lingling. Thank you kayo. Si Salamat. Ma'am Kalingpod, Ma'am Ling, atong Vice Mayor Lingling. Kini yung gamit, gamitan ni Sinita Minyusa Hilyo. Thank you kay Monitsa. Dai, thank you. Salamat kayo, Tran. Bam! Ngano man ka? Ay, sorry lang kayo mga kaigson. Naigi pamati sa kapoy taon si Bambina. Kayo saon, kadagbiin mo ko din mo isus, Bambina. Kadagabi hindi siya mag-show, hindi siya masaba kay ignon ba tigil sa di yun minimo na to. Salamat kayo, ha? Asa na tayo? Celebrity ko, Jik Celebrity. Ayaw kalimot, ha? Imintin lamang ninyo, labi na sa mga kababayan, mga kabataan, mga dagko, bisan sa mga lalaki. Celebrity ko, Jik Resop. Aduri kayo mga sangkap, mga glutat tayo, papaya extract, yung mga sabi na natural moisturizer, para dili mag-dry ang atong skin, yung mag-looking, younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Doon ay mga apap, katol-katol, blackheads, whiteheads, celebrity ko si beauty soap, no? So, yung tanaw din kilid, no? Ang kanang naang nayo lang kabutang diya nga seed marketing. Ilibilakan nyo kumadto na kamo sa inyong mga prayer meeting diya sa Matapay Beach, Ilongos Leyte. Ang ilang leader si Brother Tony Susida, mga members Karen Di Guzman, Jima Rabe, Jima Lor, Josel May Quizon, o Jillian Abbas. Salamat kayo, ha? Thank you. Okay, unya mga igsunan, bisag asa kapadong kinahanglan inom yung kag detox. Kay mauni siya dipinsa sa mga toksin nga masud sa atong kalawasan. Usara kapsula sa detox, iniglakaw nimo sa kaurat sa di pa kamukaon. Iniglakaw nimo maor nimo dipinsa sa imong lawas nga way toksin nga musud mo daot sa atong blood cells kay kining blood cells ngilgi kay nimo patay nato ning toksin ang blood cells sa to bay daoton. Importante ning blood cells kay mo ni tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan ni kadaot ani daghan kay balatian nga ato ang maangkon, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, kanang anxiety. Mao ginaingilngig kay gig-on pod sa ato ang mga toksin nga musod. Unya labi na gyud sa kidney. Unya constipated ka. Kana mao barabay na atong kita mga idaran mao ra ginay bation na to nga lisod ta pag-itsar sa hugaw nga nasud sa atong tiyan. Mao na kinahanglan imnan gyud ta na detox. Ang ato pag-inom usar lagi kapsula o sa oras sa di pa kamukaon. Unya kung doon na kay balatian, kanawa pa kay balatian ha, pero kung doon na kay balatian, katuloy yung kayo ng buntag o tuwapon, usangad to sa duha kapsula matag adlaw. J-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog, number 1 kining mutangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang atong sender karon si Dodong, si Inday Mercy. Si Mercy, Ate Pres. Si Mercy, ang iyahang asawa, abana nga si Puldo, ang gilinig kayo, may Steven Seagal sa ilaha, Ate Pres. Kusog-kusog yung patid, kaya patira niya nga ligi, lusno kong kisame. Tuloy kaglawas? Tuloy kaglawas. Kuyaw yun, kusog yung patid ni siya. Di ko sa nangumpra sila, Ate Pres, gituli sila.
Sige, ingong Mercy, pagkaratiha, dong, kay Steven Seagal, karati kay, damay korte 5 anti-press. Ang gatulis. Hadok. Pero wa pa kita ang korte 5, gitabunar ang jacket, tinuol ba ka to? Wa pa siguro. Wa pa siguro, mautong pero yan. Pero niya karatiha? Wa niya karatiha, anti-press, kaya hadlok siya, korte 5, buto, pinuna, kay the best yung kuno nga defense, atong guguling nga anti-press, kung dunay away, dagan yung ka. Kung doon na yung mga kuan, bisag unsa pa nimo kang ilingig, master, maunay, gingong Bruce Lee nga, likay yun sa away. Pero problema, kung gulyat, kung mudagan, gukdon ka. Gukdon ka, mauna diha. Mauna giduk sa away. Ilisa di ate Pres. Alan. Hi, Bam. Ang kana ko nung bitin, mahadlok ng tao, pero maapikihan ka na mo nang mutindog, tuka yun ni mo. Tuka yun ni mo. Tubang ni mo mutuka, kung maapikihan siya. Unsay labot sa bitin ani ron, Bam? Dili ka lagi skut manggog self-defense, niya mudagan. Okay. Ang bitin mudagan yun na. Mao yun ay the best self-defense sa bitin, Ate Pres. Ang kanang bitin, di yun ang bitsog paak. Lihay yun na siya. Iniglihay na niya, kung mapiki na siya, anan siya misukol. Mao diya, gibuhat ni Kuan. Makakita na silang tao, dili siya mga ang baba. Dili, dagan Ate Pres. ba? Dagan na. Isa ka ng kobra? Hadlok ng tao, Ate Pres. Basta mapikihan sila. Hadlok na silang tao. Maistorya taman. Kanang Kuan, King Cobra, di ginaw dool og tao. Mulihay gina sila. Kung tanaw nila, umurag apiki na sila, ana na sila misukol. Pero kanang ang tao god, ang King Cobra god, gusto nila patyon, magod mo nang misukol na sila. Pero dili na sila hilabtan, di yun. Kana ko nung bitin lang. Kana ko nung bitin lang kay Bungol. Okay, ang ilahag kuan ba, ang ilaraman dila. Ilang dila mo ilang kuan? Kung asa ang weather, hangin. Mura na silang kuan. Mura na silang kanang manok ihas. Nga ang hangin mo ay magkuan. Ang ilahasan manok ihas, ang hangin ba? Nga kabaho silang tao. Mga Bungol ko ng bitin? Kobra? Bungol? Bungol, di ka na mga bitin. Bungol ko nun na. Suway ko nulan ka ito mga bitin. Di mga, hoy! Di ba ka makadugog ko? Nakabuhi na to. So, mauna niya, Ate Pres, ilisan siya, singkuhan lagi tao di Poldo ni Jackie Chan, Bruce Lee. No? Kung magpadayon siya nga, sa iya pagkatalawan, nga sige sa bagambog, Steven Seagal siya. Doon ay paambit. Lagi paambit ba, Bebam? Mateo 19, versikulo 9. Busa, sultihan ko kamo nga bisan kinsa nga mubuwag sa iyang asawa, mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kung siya magminyuglain. Meaning, kung tinuod pa ito ngayon, alidong ikay pulis akong bana, kaya dili na ko niya, di ko ganahan niya. Kung ikuyog pa ito laki, siya asawa, ang bisawa magluib, mahog siya nakapanapaw. Karon. Aral ito siyang problema. Kanayang bana lalo, para na kuno ko na, mahilan ng hambog. Mahilan ng hambog. Kaya ito, di kawat, di huldapir, walang sukol. Ay, kito mamatid o pulahan. Bisan, oy, Bam, bisan unsa siguro, Bam niya, bisan unsa yung kartisyan, o unsa ka niya, matiuna na kang armas, dagan yung ka? Bitaw, wag kay bout. Wag yung kay bout, di mo na nung masagak ka wala ang imong kontra, bisan unsa pa ni mo kontrati? Mao bitaw na, kadang naiuban na. Kalito na pati di ay. Kana akong dool. Ang dool, hinuha natin, Pres, mas apiki may nun gana, Bam. Apiki ka kung dool imo kontra. Kay ang kartisyan, distansya yung ka. Kay para makakita kang higayon nga, makapatin, makaigo kasi mong kontra. Pero, og sikitan ka na, kuyaw na, di makakuan. Dili mo karate, dool kay ko. Di kay, lisod kay. Dili kayo kakuan, basta dool. Og judo siguro, okay ra, og judo, kamao siya judo. Kung tingali, mga tulo ka roller. Ana. Stansa. Usa ka. Inig. Inig aksyon niya karate, buto ng armas, oy. Og na kay armas, inig aksyon mo karate, buto din. So, kanis. Wag yun mo aksyon karate, gipusil. Katong bata nga, gipusil nga, gitulis. Nga kuyog siyang uyab. Wag yung taon, katong gibalita ka taon, diba? Oo, katong lutikal, tagadalagit, Lukoy kayo. Wag yung tayo, baho taon, bata pa. Butan ko nung itong iba tao, Pagka, way hinunggan. Ang kapait ko nung atugulat, kaya ang mama ko nung atugulat, kaya manghuran, apilo kalunod sa Princess of the Star. Lukoy kayo. Balik ta. Kaya nangyayaan kinaya siyang bana, no? Kung mahilig magpatid-patid, okay naman, pero dili na yung guba na yung bahay. Kung na, ako pa ni mo, kasi nga na yung bana,
Inday, ako pa ni mo ina mong bana kung naipista sa inyo. May intermission sa dito sa koronasyon, kakwarta pa siya kamilingaw mga tao. Pero na... siguro may chance ang sensiyo dito. Sabi yan, balitok-balitok. Apan balikta. Apan balikta. Pag-isgot ka na tag self-defense, ang bitin, mudagan, una mo sokol. Sokol. Lae man itong kukulit. Ano man? Ano di ay? Adagan ang bitin ako yung ibiraw, ikipadool yun ako.